Dagan ga! Unal! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tatuntanan. Karon ang ika-64 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kumusta mga diha ga? Okay ra? Mayor yung adlaw? Ta? Dagan ta? Ako? Dagan ako. Ay go. Basta mag-uwan gani diri ga kay dahan yung patay, no? Luoy kayo sila. Dahan yung mamatay diri basta tinguan. Muna nga sa mga mangagi diri pag pahinahinay mo kay mga luoy jud kini sila. Kay mga matay kini sila basta uwan. Sa kagahapon lang nga uwan kay ubay-ubay kay patay diri, no? Murag gamay ra guro ng mga 50, siguro hapit ni maabot og 100 or sobra ba. Buk patay diri. Na dahan kay patay diri. Dahan patay baki diri. Sa mga gide, no, hinahinay lang ninyo kay luoy sabi kayo sila, no, ang mga baki diri kay magamit sa trabaho ni sila sa food chain, no, sila ra ni mukaon sa mga kaning lamok, no. So hinahinay lang ta nya ako hinahinay pugog padayon kay murag udto na gyud. U-turn na taga, sakto na ni, balik na ta sagi. Bugtaw naga pero bunal ra gyapon ta padayon taga. Kinita naga pero okay ra na kay vitamin D man, di ba? Kibaw ka sa nang vitamin D doon na lang ga, keep running padayon bunal. Dagan ga bunal gabon bunalan di kam dagan. Dirtik sa kanan, no? Finish na ga. Hangtod susunod higayon ga. Hangtod susunod na itong kadagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.